Padayon ta may gala sa atong tulumanon ang Bullseye. Bullseye. Kauban si Katropan Arnel Cortez. Bullseye. Now, dirita magigala sa dugang may mga reaksyon. No, si Noel Hontilia matod ba niya dili na gustos BBM nga mo resign si Claire kay hadlok man na siya mukanta si Claire sa kabuang sa mga buaya. Ingon po si Ernesto Vlog diri, katropa basi gusto si Ate Claire nga siya ang ipuli. Kalayo ra kay tinuod sa may labot niya. Wa man na siya pilias tao mga igalang gapili niya si BBM raman ubot subayon. Tigpamaba raman na siya, attack dog raman na siya. Nga imbis nga makapahapsize nasod may gala makasamot na noon sa kagubot. Samot na noon sa kalagot sa tao mga higala. Ano naon ra gud mo nang nag-express rag kaandam ng Vice Presidente natural. Mo express gyud nagkaandam mga higala kay di ba na malalis. Nga siya man gyud ay next in line. Sa mga panghitabo karon of course mo gawas gyud ang pangutana. Sa mga kining expose mga higala ni Saldico di kay moingon naman hinuon ni sila mga higala nga kana kunong expose ni Saldico apil na mga higala sa political destabilization ni i-connect na dito kang Sara Duterte. Pamatod ninyo. Ano na nakasimple mga higala pamatod ninyo. Ihikya diha no ang mga kuan pamato dili ilagay poy sige ra mag-ingon political destabilization ang tubagan ninyo ang korupsyon. Bullseye. No ang hatagin ninyo katinawan kay ingon ra ba si PBBM nga ibalik paningkamutan daw niya nga mabalik ang pagsalig sa tao mga higala no ngadto sa gobyerno o sa proseso sa gobyerno iya ra pong giangkon nga nawala gyud ang pagsalig sa gobyerno may higala ngadto sa tao. Nganong maapil man si Sara ana? Ngano maapil man ang Vice Presidente ana mga higala? Kung nawala ang pagsalig sa tao mga higala sa proseso sa gobyerno nga ang nakaingon ana mga higala kini mga lutong Macau nga mga proyekto o mga bidding kini mga ghost project o kini mga ampaw mga higala nga mga flood control projects gumikan kay gikawat ang dakong bahin mga higala sa pundok. Bullseye. Sa pagkabulgar mga higala ni ining tanan maunay naka-anam-anam nga nakapawa sa pagsalig sa tao ngadto mga higala sa proseso sa gobyerno even labi na diya mga higala sa mga proyekto. Bullseye. Dili ka makablame na sa mga tao mga higala kung ang uban mawad madisgana na ganing uban may gala nga mobayad og buhis. Nga naman kinasayod sila nga inig nga bayad at og buhis basig kawato na sad ni. Bullseye. Ipasangil gyapon mo na kang BP Sara o sa may labot niya na. Nga kanunay lang gyapon nimo balik-baliko ng Miri Crispiatos. Nga naa may asa man to inyong impeachment ana. Ngano wa malagi nakalusot. Diba? Dapat nilusot na mismo kanang inyong impeachment. Dili kay mao na itubag ni kuan. No mo na itubag may gala ni Auntie Claire. Wag yung ka-clear na mao-clear. Unaw-naon ni mo na mga higala, nag-express rag readiness maigsoon ang express rag readiness mga higala ang Vice Presidente. Natural kay Vice Presidente na siya. Dapat andam yung ka-inkaso. Marita mga higala, ako naman ang palapdan og hisgot. Pananglitan, sa atong mga police station na may chief of police, naapoy deputy. Pag deputy ka mga higala diha, bisan pag di mo na i-express diha bagayson pero dapat sa imuhang kaugalingon o sa imong kapasidad in any time mga higala andam gyud pug ka mahimo nga mupuli or mahimong chief of police in kaso ha mga katropa pero wala ka nang andoy diha nga mawala imong COP o makuan nga pulihan nimo ang imong pag-andam sa imong kaugalingon. That is not political destabilization or destabilization in any matter or any form mga higala in any organization. Bullseye. That is giving justice to the position nga naa ka. Mga katropa. Pero ang tama nga tubag diha magayso pangutanon ka ug ako pananglitan si Auntie Claire ningon si Sara nga kuan daw siya andam daw siya mahimong presidente kung ugaling. Ang tubag ra unta mga katropa, wait until you become paghuwat. Ana ra gyud ang tubag diha dili kay may pag political destabilization na kay mao nay gusto nilang mahitabo. Nya kung mao na imong pamahayag, nga mao na gusto nila mahitabo, pamatod nga naay destabilisasyon nga giluto nga ang nanguna ang Vice Presidente. Pasiatab katong niagi nga katong rally sa Iglesia ni Cristo, suporta kang BBM. Unya karon it turns out nga dito nangayagyag ang tanan, nihilo malagi ka clear. Naragod nang katibaghak may galaan ng utukan na ay ambot na lang. Ingon
Ingon si Sumambot Madlos Nelly. Good morning Sir Arnel. Naglanog-lanog ang imong programa diri sa amuang garden. Naminaw mi while gaharvest sa patula. Naminaw mi samtang nagharvest og patula. Shout out sa Barangay Buklad, Purok 3. Barangay Buklad diri sa Santo Tomas, maing buntag ninyo diha. Good morning. Alas 8:38 na may galantag na sa buntag. In fairness to be fair, mga igala kang Pangulong Bongbong Marcos, doon na siya report ninyo, paminaw mo ani. Kay wa man dilaing presidente ron, siya mangyapon. Oh. Dili ta mo focus ayan, dito mo focus anang clear kay wa na mga igala makahatag og hustisya sa iyang pagka spokesperson. Nahog na siya attack dog mga igala kay wa ta nang ginahanglan anang iyang opinion. Ang atong gikinahanglan unsay ikasulti sa palasyo. Dili ang unsay iyang opinion, unsay iyang ikasulti kay wa nay pakialaman ang iyang opinion. Ngano man, no, spokesperson siya mga igala. Ang tanan niya ipanulti mag-reflect sa tao nga iyang representahan. Kinsa may representahan niya? The President and the Palace. Bullseye! Bullseye! So ingani ang bation dahil sa atong palasyo. Pagka moingon og ready ang Vice Presidente mga igala, moingon na dahil political destabilization, hadlok yung kayo mo. Kung hadlok kayo mo diha, but pasabot, no, wala na. Ang pagsalig sa tao diha, in question. Oh, si Presidente dunay report. Matod pa sa Presidente mga igala, dili daw siya makipag-negotiate sa kriminal. Utropod di. Kriminal na di tanaw ninyo kang saldi ko. Karon. Karon kay nagipangbulabog na mo. Nga apil imong bayaw na nagpahimulos sa union kining kartel no sa kining Bombay mga igala pati pag-angkat og asukar pati bugas inyo ra giilad-ilad ang mga Pilipino ano tag 20 kunuhay. Ngano kami naka-avail na mi ng tag 20 diha nga gabayad man sa migbuhis kay bawo kag bilay akong ginabayad og buhis in taon mga igala ni akong trabaho nga mosakit atong panga sige yaw-yaw. Kakapoy sige bayad. Pwede pa lang di mo bayad mga igala. Tax na hagikan sa atong sweldo may galakwaon. Ya samot di man ta palit og bugas tag 20 dito atong NFA. Unsay trabaho nimo sir? Media wa kilabot. Di ba? Oh, paminaw na to presidente may gala kay yun siya nga di daw siya makig-negotiate sa kriminal. Kriminal na tan-aw ninyo kang saldi ko. Wala gyud mo naghunahon bisan naman lang gamay anang presumption of innocence. Ultimo kaso pa man kay mo napakaso ana. Karon na mo kunuhay mag-isog-isog nga ipakansila ang passport ana. Nga dugay na nang gipangita dapat sa una pag ikansila na ninyong passport ana. Karon ra kay kanang mention na inyong pangalan. Dapat sa una nga wa pa na mention ang pangalan nimo BBM Pangulong Bongbong Marcos inyo na nang gikansila ang kuan kay mo kanang ginalikayan ninyo maisgutan si saldi ko sa una. Di ba pagsugod pa lang aning tanan mga katropa kung mahimo lang. Dili mapaingon kang saldi ko ang istorya. Pero karon mga katropa mag-isog-isog na sila kansila kuno as passport. Karon na. O si paminawasan ano ang presidente nato dong be. XFM Katropa! Sabi. Magandang araw po sa inyo lahat. Buntag pod. Ito patuloy sa aking pagre-report sa inyo Aha. tungkol sa mga development sa mga kaso na hinggil doon sa mga flood control project. At ire-report ko po na ngayong araw yung AMLAC, yung Anti-Money Laundering Council, nakakuha na po ng 2 freeze order. This brings the total amount of assets frozen to about 12 billion pesos. Kasama po dito ang mga air asset ni Saldico, ang value mga 4 billion. At bukod pa ron, meron po tayong nakuhang 3,566 na bank account, 198 insurance policies, 247 motor vehicles, 178 real properties, 16 na e-wallet account, at saka air asset na frozen na. Umpisa lang po ito. Mas marami pong asset ay mafo-frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila. Ito po ang aming pangako that the money of the people will be given back to the people. Meron din pong development, yung ICI at saka ang DPWH, magsusumite po ng ebidensya sa ombudsman and magrekomenda sila ng kaso ng plunder, anti-graft, bribery, conflict of interest sa 8 congressman na may-ari ng mga construction company na may proyekto sa DPWH. Lastly, meron po akong ibabanggit sa inyo. Tinapitan po kami ng abogado ni Saldico. At nagtatangkang mag-blackmail Uy! na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video.
I do not negotiate with criminals. Kriminal na Kahit gidi ay. maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Saldi, Aha. makakansela pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa hustisya. Mr. President, di pa siguro natin imatawag og kriminal kaya Magandang naman. araw po Okay na sa na inyong dong, okay na lahat. dong, okay na dong. Mr. President, di pa siguro natin imatawag og kriminal kaya wa pa may korte nag-ingon niya kriminal ni siya. No, ay dili man nato. Everybody may gala is kana bang naatay presumption of innocence mga igala. You are innocent until not proven guilty beyond reasonable doubt in a competent court mga kaigsunan. Ya karon kriminal na tawag ninyo kang Saldico. Karon labon to ni agi ng mga video may gala makita na to. Grabe ninyong abiba og pasalamat kang Saldico. Ay. Porbida mga igala. Pero salamat no kay gi-freeze nila mga igala labon ingon ba atong mga pamahayag sa una. Wala daw air asset mga igala si Saldi. Karon mga igala biglang nagka-air asset at appeal mga igala sa i-freeze. Ano ba talaga kuya? Unsa man gyud? Bullseye. Bullseye. Mr. President, kini bang imong giingon nga pagba-freeze sa asset? Apil ba ang kang agaw nimo walay labot kang agaw ani? Ha? Walay labot, lagi ma-mention si agaw. Kumusta man si Agaw Martin karon? Bullseye. Bullseye. Kay mga katropa, bisan pa og walay probative value. Sila walay probative value kay dili man na mga igala, wala man na under oath, no? Walay kaso gagihikay diha, no? Walay probative value matod ba nila ang mga pamahayag ni Saldico. So be it, okay na nata diha. Pero ang pangutana karon, naabay substance. Naabay unod mga igala nga tawagon nilang AI. Naabay unod na. Una sa tanan, tinuod ba nga naay gi-insert? Ilan na pud na mga igalang gi-confirm nga naay gi-insert. Pero mo lagi ang ilang kuan back to you lagi nga naay gi-insert pero sa Saldi ra tanan ana. Kay ingon si Saldi nga naay gi-insert si Sandro Apil 52 billion. Lahi man tong sa anak, lahi po tong sa amahan. Kang presidente pod no 100 billion liman mo na may galaw ana ta naghisgot direk 1,000 no ana ta naghisgot direk million billion na gyud ni mga igsoon. Bullseye. Bullseye. Ang hisgutanan sa insertion gikumpirma na mga igsoon. Ang pangutana og kinsay nakabahin og kinsay gyud nakapahimulo sa na-insert mga igala og sa mga gitayupi nga mga pondo kana ang ilang ginabakto Saldico na tanan karon. Muna nga bisag wa pay kaso may galang gihikay nila diha. Wa pa man nila makancel ang kuan. Kadumdum ka Mr. President, kadumdum pa man kayo, buhi pa man gyud kagyod, no? Kadumdum ka tong gipangutana ka nga di ba ninyo kansilahon ang passport ni Saldico sa imong tubag? I am not a lawyer. Diba? Labi ato balikan tong nga video. Di ba gipangutana ka in a press conference, gipangutana ka, sir, di ba makancel ang passport ni Saldico? Blah, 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 blah. Si tubag, I am not a lawyer. Di ba? And then karon isog ka kayo nga moingon nga kriminal si Saldico. Unya makansela gihapon ang passport. Anong nangyari? Bullseye. Bullseye. Bay ni ay letter si Saldico mga katropa paingon kang pangulo. Taas-taas ni mga igsoon but I will just read no some few copies of it mga katropa. Suwat ni no of course mo expect i-deny gyud ni nila. Mo deny gyud ni sila mga igala pirmado man Kasi mo ina po ni sila nga kuan man na kanang bag-oro man nagihimo. Ginoo ko no lisuda mangita aning kamatuoran sa Pilipinas. Ay. Shirley Liscanio, Joseco Caminero, good morning sir, naminaw lang ko sa FM kay wala kulod, dili ko magkakita sa live from Talumo, Santo Tomas. Okay ra ma'am no? Kaya basig mag-expect ka ma'am nga dakong taon gamay in taon. Di ba si Mark Gregory Enerio Era, Los ni Mubong, nasayang ra ang 6 years sa Pilipinas. Wa pa mag 6 years. Dapat gyud abogado ang presidente para dili patakag sulti kriminal na si Saldico pero wa pay kaso kisa man na si Sir John kisa man nga John na no basig tigpaminaw ning John Digamon mga igala ni si Mike P. Adriano. Sige, we respect that og basig nasayo pra pod mga igala. Anyway, di arang letter kay naa naman po bagong pasabog gud si Saldi karon mo na ilang atubangon. Ipakita nilang ebidensya mga igala nga wala tinuod, no? Katong mga importation sa Bombay,
no, asukar, bugas, no? Oh, diya mga katropa. Ang letter ni ang letter niya mauni, nagkanayon mga katropa. Ibutang tong letter niya dong, bahalag di kay maklaro. His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr., Malacañang Palace, Manila. Dear Mr. President, butangan ta siguro ni kanang kuan dong kanang unsa may nindot aning kuan na may music ana kanang pangpabasa og sulat kuan katong sungpur ana ana tong sungpur ana nato diri na may sungpur ana diri ana diara Dear Mr. President, by the time this letter reaches Your Excellency's desk, I will be in the United States for much delayed check-up. Stilan. I write with deep concern regarding recent budget issues. After reviewing the final budget adjustment and the long list of flagship projects affected, I feel that the House has been unfairly accused by some quarters of making a mess of the 2025 budget. I am thus compelled to explain and set the record straight. The House faithfully adhered to the National Expenditure Program. Instead of reducing allocations, we hike funding for several sectors. For critical sectors like education and social services, for food security, we increased the National Irrigation Administration budget, which includes your legacy dam projects in Ilocos. The budget for DSWD, DA, and PhilHealth subsidy remained intact at the House level. Huwag yung kuno matandog. In late November, I told Yusek Adrian Bersamin, tanggal na ni, Secretary Mina Pangandaman and Secretary Jojo Cadiz to advise Your Excellency that the 100 billion insertion, OP, requested, Office of the President requested, must be split into program and unprogram as it will have severe backlash on the education sector. But Secretary Mina said Your Excellency's instruction was to proceed, that we must follow, so we did. During the previous budget BICAM fiscal year 2023 and 2024, then Senator Sonny Angara and I never encountered this issue. According to Senator Sonny, all OP insertion are typically included in unprogrammed appropriation. For instance, the OP's 100 billion allocation for fiscal year 2023, 75 billion was placed under the program appropriation, while the 25 billion for SAP, per Your Excellency's instruction to the Speaker Martin, during the trip abroad in 2022, was placed in program appropriation in 2024. However, since majority of Your Excellency's cabinet, example, 25 billion for Kiko Chu, Laurel, SAP, 5 billion, and others preferred program funds. 40 billion of OP's 100 billion allocation was placed in program appropriation, while the remaining 60 billion was retained under unprogram. In mid-2024, Secretary Mina relayed Your Excellency's instruction to me, and Speaker Martin looked for and liquidate the 200 billion in combined OP allocation for 2023 and 2024. We immediately complied and submitted this liquidation report to SEC Mina, which Speaker Martin confirmed with Your Excellency. For Your Excellency's information, only 65 billion of your allocation for 2023 and 2025 were program appropriations. The other 135 billion remained unprogrammed, and per SEC Mina, Your Excellency submitted your own priority list for his balance, which was released in late 2024. I am stating this to debunk Sonny's alleged report to Your Excellency, which made it appear that the Speaker Martin and I tinkered with your allocation.
There was nothing for us to get as most of office allocation were unprogrammed and unfunded during the time. 2025 budget. For the 2025 budget, none of our Senate counterparts adhered to Your Excellency's campaign promise of food and health legacy and other basic concerns since SP Cheese wanted 200 billion allocation for the Senate. Further cuts were made but only reached 150 billion. 145 billions for DPWH and 5 billion for AKAP. Oh, bantog na din nakatiyam-tiam mo sa AKAP, ha, mga katropa. Kaya mga kuan ganyan. Dugang pa. Pamahuan ang suwat tampo ni Saldico, mga katropa, ha. In 2023, the Senate was entitled to 150 billion in program funds for various agencies. In 2024, this increased to 165 billion. But for the 2025 budget, SP Cheese insisted on having 150 billion in program funds, of which 145 billion was directly channeled to DPWH versus the typical 100 billion DPWH allocation in previous years and 150 billion to other agencies. I repeatedly warned SP Cheese of the Senate's very large DPWH allocation because it would exceed education. But he doesn't want to give way. He threatened to delay budget deliberation until March 2025, which would resulted in a reenacted budget. I asked Secretary Mina to relay SP Cheese threat to Malacanang, and Your Excellency's response per Sec Mina, don't ever think about it. Thus, the House was left with no choice but to concede. Then I warn Your Excellency trusted aides, particularly Sec Mina, Yusik Adrian Bersamin, and Yusik Jojo Cadiz, about the severe backlash on education. My constant reminder was simple: don't let DPWH budget outpace education. The Constitution mandates that education receive the highest budgetary allocation as clearly stated in Your Excellency's budget message. Alas 8:55 na, dato na ning humanon mga katropa ang letter. Taas pa ning letter mga katropa. And tinuod man gyud na, ni gawas baya gyud bay. Nga sa 2025 mga igsoon, mas taas ang budget sa DP kaysa edukasyon. Karon murag ang education ng inagtanaw nila murag 1 trillion eh. Basig diri na pud ang kawat ani mahitabo. Bueno mga higala, wa na koy oras. Salamat sa inyong pagtanaw, salamat sa inyong pagpaminaw mga kaigsoon. Musunod na taon-taon